padulong mi sa Brisa and kasama kauban ako ing gamay na pangit. Oy, dili oy. Asa taad to? Brisa. Bago sa taga Brisa. Ngi. Kadi na ra siya sige kuan-kuan sa ako anate palit na french fries sa ako kami kwarta. Wa pay dots. Wala pay dots no. Una, uy. Nawala pay datong. Datong. Inawala pay datong. I like datong. Ina, mami, thank you mami. Ina. Sige na. Thank you mami. Nano. O dili mo ni makita ni Mami Joy. Na thank you mami. Nani. Ay wala, dili palitan ng french fries. Sige. Na thank you mami. Thank you, Mami. Tanaw sa camera. Na hi. Halak. Na hi madlang people. Ingnan. Halak ka. Nga man. Halak. Hadlok daw siya. And tomorrow is fiesta. Masa ka mo ihanda niya? Ay, ugma din. Check ko. No, ano. Pinasa ko na yung manok pies. Alam, Merry Christmas na daw. Kanta daw, kanta. Hindi ko kabalo, kanta-kanta. Gani ka sa balay. Hello. Hello, Pasko. Hello, Pasko. Tag ko regalo ha. Ayaw. Sige na. Regalo. Ikaw lang. Ako lang. Unsa man di mo gusto regalo? Regalo, Pasko lang. Pasko lang daw eh. Nasa bala. Ha? Nasa balisa. Chinilas. As in. Kisa man nagpalit atong. Si Mama. Asa dito ako Hello Kitty na hatag. Wala. Eh di wala. Hindi wala. Cute kayo ni bataan ni ba? Di ba no? Cute kayo kano? Dili. Na cute ko. Tono. No. Ako lang magkaon french fries. Wala kay labot. Ako lang. Wala kay labot. Ako lang. Wala. Ako lang. Tanaw ng kasako ah. No. Ano no man. Ako lang. Naagod kong mall gabi eh. Ha? Nalaag kong mall gabi. Wala oy. Wala, nalaag ko pa. Uta na si Mama Lu, nalaag ko do. Dili oy. Dama. Nalaag ko sa mall do. Dili go. Nakaon may Jollibee do. Dili oy. Dama. Nalaag ko gahapon. Kauban ako ko friend. Dama. Ang aming big face. Dama. Hi friend. Thank you. Ikaw mo kaon tag steak. Ha? Kaon tag steak. Dili. Kansi fries. Fries. Ako lalagay magkaon ng fries. Ha? Tapos, tatawanan kayo siya, ako siya gibinuang. Pagkaman ako sa balit, pero hindi na ako katawa. Amazing kaayo. Ako lang magkaon, ana ha. Ako lang magkaon, ana. Sige na. Ako siya gitalago. Nanamit rin sa Abrisa. Then, after ni mangulit namin, kanira mong gipalit, kaya gigot daw siya. Hi! Timing June na lang namin sa balay. Kay, pag-ulit na mo, ni kusog ng ulan, wala ni ulan na yun. Tapos, ako lang gitiwas ang akong manicure ka ganina. Kay, tawag ni mami, diretso na akong mall. Tapos, dapat, matapos ako manicure. So, karon na lang ako human, mauday ni siya. And this one. Ang ba't ako makita ninyo sa ano nga camera sa mall. Ayan. Tapos, sa pikas. This.
Tapos, sa kwarto lang akong pizza kaganina. Tapos, si Blessing, excuse me, gipalitan na lang na ko og fries. Kasi tigit siya kani og fries. Then, mag-stop sa ko karon kay para dili na malampas akong video kay 10 minutes na hindi taman. So, bye-bye. Ugma na po ko mag-video balik kay fiesta na ugma. Bye!